Laing kahigayunan na usab sa mga pagpanarbaho ang gipahigayon sa Peso Lapu-Lapu pinaagi sa Barangay Job Fair sa Punta Engaño. Apan subo palandungon nga dungan sa pagpahigayon sa Job Fair karong adlaw, dulan sa 400 na usab ka mga trabahante sa MEPS ang nawad-an og trabaho. Siluan Mayrondina sa report. Sayo pa lang sa buntag, gidagsa na sa mga aplikante ang covered court sa Barangay Punta Engaño, diin gipahigayon ang Barangay Job Fair. Lakip sa mga nangindahay nga makatrabaho, ang mga kanhi trabahante sa Mactan Export Processing Zone kon MEPS nga nawadan og trabaho karong tuiga. Sama na lang ni Lizelle May Barong, 26 anyos, kanhi sewer sa usa ka dakong sportswear and outdoor apparel company nga mihunong sa ilang operasyon sa nakalabayng buwan. Gikan sa pagka-sewer, buot niyang mosulod og trabaho sa mga hotels ug resorts sa Dakbayan nga adunay daghang hiring karon. Pero ni jud manarbaho man para kay syempre na ikaw mo sa bata na bisad kaayo biyang panahon mahal na kayong pamiluto nun. Subli usab nga namasin nga makakaplag og trabaho ang 46 anyos nga si Helen Encilia. Lakip unta siya sa mga na-hired on the spot sa Barangay Job Fair sa Maribago sa yuning buwana, apan nalangan siya sa pagsumiter sa iya mga dokumento. Nadana po ang katong form ka wala na po napas. Oo, nisuway lang po ito karon. Namasin lang po para lang sayang lang Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga itandi sa miaging Barangay Job Fair nga adunay na po ka mga kompanya nga misalmot, karon 14 na ka mga kompanya ang nagtanyag sa moabot 1,323 nga mga bakanting trabaho nga nagpaabot. Sukad alas 2:58 karong hapon, 75 na ang na-hired on the spot, gikan sa 450 ka mga aplikante. Samtang nakahatag og laing kahigayunan sa pagpanarbaho ang pagpahigayon og mga Barangay Job Fair sama niini dinhi sa Barangay Punta Engaño, subo palandungon nga laing dulan 400 na usab ka mga trabahante gikan sa duha ka locator sa MEPS ang nawadan og trabaho karong buwana. Gani samtang nagpahigayon og Barangay Job Fair, nagpahigayon usab og payout kaganihang buntag ang usa ka dakong garments factory sa MEPS sa 380 niini ka mga trabahante. Matod sa Peso Manager sa Lapu-Lapu City, kini na ang ikatulong higayon nga nagpatuman og retrenchment program ang maong kompanya. Una niadtong Marso, diin 160 ka mga trabahante ang nawadan og trabaho ug gisundan kini pagka-Abril nga moabot sa 600 ka mga trabahante. Hopefully diha lang nakutob. No, so very unstable karon ang world market. Misubay man hinuon sa insaktong proseso ang naasoyng kompanya o gisaksihan kini sa Tagaduli 7 ug Peso Lapu-Lapu. Quite interesting kay daghan ang mga gaplano pod nga gusto mo apply og BPO. No, nga gikan sila sa production ba. So we'll be partnering with BPO companies para makahimba og training para dali na lang sila ma-hire just in case. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.